Binild Lady Blazers ug LPU Lady Pirates sugsug na ang pagpangandam alang sa Finals Game 2 sa NCAA Season 98 Volleyball Tournament Finals. Ani ang report. Sa dihang nahibalik na ang mga indoor events sa volleyball sa NCAA Season 97, human sa taas nga pahuway gumikan sa pandemya, nang sunod-sunod ang winning streak sa Binild Lady Blazers ug nang haros sa tibok elimination round nga wala mapildi maski ikaw sa hangtod makabot ang kampyonato. Karong Season 98, nagpadayon ng ilang kadaugan human midaog sa Game 1 sa Season 98 Finals tali sa LPU Lady Pirates. Karong adlaw, tinguha sa Lady Blazers nga magpabilin ang ilang kadaugan ug maangkon ang back-to-back championships apan sayod usab sila nga dili kini basta-basta. Siyempre gusto po namin makuha po agad tong game na to. Pero madami pa po kasing mangyayari. So ayun, hindi lang po kami magpapakampante and magiging complacent po. Sa pikas bahin, bisan pa man wala midaog sa Game 1 ng LPU Lady Pirates ug pakyas nga makasud sa finals, mapasigarbuhon gihapon silang nalakip sa NCAA Season 98. Sabi ko nga sa kids, kailangan nila mag-step up in their best shape. Kasi yung Binild, they are playing yung pinaka-best na nila eh. Kumbaga lumalabas na talaga yung championship team character nila eh. Kaya kailangan namin, kung hindi namin mahigitan, kailangan namin siyang pantayan eh. Sa di pang panagharong sa Binild Lady Blazers o Lyceum Lady Pirates, suwayan sa University of Perpetual Help System Delta nga maangkon ng 3-peat championship batok sa San Beda University. Busa ayaw si Piata unya ang Game 2 sa NCAA Volleyball Finals live sa GTV o via live stream sa NCAA Philippines Facebook o YouTube pages. Kauban si Rod Brado, Mark Regiabelia. GMA Regional TV Live.